taon. Dako taon. Ay, lugay pwede mo dako ba? Lugay pwede ko mga kwarta ni. Ba, na. Ako lang ni. Smile na lang si Kisawa. May man ang natay pabuton pohon kay dako ani ako. Kwartam sa ni pamunga ni. Wow! Nahan tadi mayo kay aron. Sugin mo tubo aron dali mo dako. Dako ani ini harpis ani. Kwartang malambon sa ni. Suka tubo ani sa bote kusog pa mamutubo ko okra. Sa bote sa sabay tubo ana kong okra sa kusog pa mamutubo nila noon. Saot na niya kong okra hinon tinugbuah. Tubo kay. Kwartan ko pohon kay. Ay man lang ni nay paaboton kay saway paaboton nga magsirtag lingkod-lingkod sto ang hawa kay maabot. May grasyang maabot. Laaya man rong adlaw. Fiesta man taro sa Balamban. Ha? Ah, man akong buhato na niya tuon to na ko akong amiga. Para naadto siya sa Balamban magkuyog mi. Naari na ko agi sa luyog kay doon raman ari agi okay sa atus danji pagsukat mo ari luyos sa libunan ko agi. Ha? Payong sa tuig kay pertin pagkainita. Inita eh. Sino sa padiat kay. Hanapan akong dubutan na nani kong kukrahan eh. Puno na sagbot eh. Timinitas panahon. Uy. Ha? Namin. Chicks ni Agi. Asa ka sa paingon eh. Grasya yun yung adlaw na. Bahala na niya kung gunahan rin. Daghang pinagsagbot, balikon na niya ko na eh. Ang ganda na ka Chicks bi. Asa ka ba Agi? Diba si Grasya na rin yung abot tuhok na. Pagkainit sa kasi pa yung layo ang balay sa akong amiga. Ha? Ngawa sa dirin dapita. Eh, mahadlok man sa dad. Kasi naiungo. Paspasan ko din lang ko. Kasi naiungo dirin lugaraha. Mahadlok ta. Kayo ni lugaraha. Perti pagka libon na. Perti pagka mingawa. Ay, ginoo ko. Nandagan ko ron. Asam mo ni Bayana. Layo naman yan naabtan. Padung naman ni singa to sa kuwan sa may pawa. Padung sa kuwayanan. Say, pati mamingawa dan napita. What? Pabor yun ron. Sundan ko rin. Asam sa kayo. Ni rin lugar kaya wala yun tao mo agi rin. Kaspasan ko niya kung lakaw kaya abaktan na rin ako siya din napita ron. Ayaw, Migo! Ayaw ko kung iti, Migo! Migo! Ayaw! Ayaw, Migo! Ay ko kung iti, Migo! Buhi ko, Migo! Buhi ko!